Maayong buntag sa tanan. Niaging semana, Agosto 15, atong gisaulog ang solemnidad, dakong kapistahan sa pagpasaka sa langit sa atong mahal nga Berheng Maria. O hugot ang atong pagtuo, magipasaka sa langit, dili lamang iyang kalag, kundi lakip usab ang iyang lawas. Ang lawas sa mahal nga Berhen nga putli, walay buling, walay mansa, kay lagi wala makabuhat og sala. Ang iyang lawas nga wala makasinati og sala, ang ayan lamang nga pagkatapos sa kinabuhi sa mahal nga Berhen dinhi sa kalibutan, ibayaw ngadto sa langit, dili lamang iyang kalag, kundi lakip usab ang iyang lawas. Ug karon Agosto 22, oktaba sa kapistahan sa pagpasaka sa langit sa mahal nga Berhen, karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan sa mahal nga Berhen isip rayna sa langit ug sa yuta. Ug tungod kay rayna sa langit ug sa yuta, automatic nga siya ang rayna sa tanang mga nasod. Mao gani kita mga Bisaya doon na kita'y kanta, O Maria, Rayna sa Pilipinas. Ug tungod kay Rayna siya sa tibuok Pilipinas, Rayna usab siya sa tanang parte sa atong nasod. Gani karong adlaw atong gisaulog usab ang patron sa Kabisayaan, ang mahal nga Berhen isip Rayna sa Kabisayaan. Tinuod gayon nga kitang mga Katoliko, giila nato sa hugot ang mahal nga Berhen isip Rayna. Kung atong pangadyon ng Santos nga Rosaryo, adunay mga misteryo din nga diin sa ikaliyang mga misteryo kita moingon. Ang ikalimang nga misteryo sa himaya mao ang pagpurong-purong sa mahal nga Berhen isip Rayna sa langit ug sa yuta. Ug human nato litukon ang lima ka misteryo, musunod dayon ang famous kaayo nga pangadyon ang Salve Regina. Ginakanta nato na din sa simbahan, Salve Regina. Hail Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. Ug pagkahuman ni ana, musunod dayon ang litania sa mahal nga Berhen. Dinha dagan kita gidetok mahitungod sa mahal nga Berhen isip Rayna. Kita moingon, Queen of Angels, pray for us. Queen of Patriarchs, Queen of the Prophets, Queen of Apostles, Queen of Martyrs, Queen of Confessors, Queen of Virgins, Queen of all saints, Queen conceived without original sin, Queen assumed into heaven, Queen of the Most Holy Rosary, Queen of the Families, Queen of Peace. Pagkadaghan mahitungod sa mahal nga Berhen isip Rayna. Og usab sa pagsaulog nato sa Pasko sa paggabanhaw sa atong Ginoong Hesus, aduna kitay ginakanta og duna usay pangadyon nga moy gihulit nato sa Angelus. Og kini nga kanta og pangadyon, ang title niini Regina Caeli. Regina Caeli o sa ka Latin nga pulong ang Regina diha gikan ang pulong nga Espanyol Reina. So Regina Caeli sa Espanyol Reina del Cielo, buok pasabot Rayna sa langit, Queen of Heaven. Niadtong tuig 1954, sukad na tuig hangtod karon 70 anyos nang milabay. Sa tuig 1954, ang Santo Papa niadtong tungura mao si Pope Pius XII. Pope Pius XII. Kagahapon
Agosto 21 atong gisaulog ang kapistahan ni Pope Pius X. Pero sa tuig 1954 ang Santo Papa mao si Pope Pius XII ug niadtong tuiga nagpagawa siya og usa ka encyclical ang title Ad Caeli Reginam to the Queen of Heaven. And in that encyclical it is stated that the Blessed Virgin Mary is called Queen of Heaven because her son Jesus is the King of Israel and the heavenly King of the universe. Ang mahal nga Birhen ang ayan lamang nga pagatagon nga Reyna sa langit tungod kay ang iyang anak nga si Jesus siya ang hari sa Israel ug siya usab ang langitnong hari sa tibuok universo. Og giingon didto nga kining pag-ila nato sa mahal nga Birhen isip Reyna dunay basihan diha sa Biblia, diha sa libro sa mga hari, unang libro sa mga hari. Adunay gitawag nga Davidic tradition nga nagsugod sa diyang si David na himong hari sa Israel. Sa ilang tradisyon sa trono sa hari aduna sila gitawag nga Jebira buti pasabot Great Lady, usa ka babae nga gamhanan, powerful lady. Og kasagaran kining Jebira mao ang nanay sa ilang hari. Ibaw kita nga si David daghan man to'y babae, pero ang katapusang babae nga nahimo niyang asawa mao si Bathsheba. Og silang duha nagkaanak og kining bata ginganan nila og Solomon. Sa dihang si David namatay, mipuli ang iyang anak si Solomon isip hari sa Israel. O usa ka higayon, si Solomon isip hari, miingon siya sa iyang nanay nga si Bathsheba, mahal kong inahan, isulti, ipadayag ang imong gusto, ang imong hangyo, kay dili gayud ako makabalibad kanimo. Mahal nga inahan, ipadayag ang imong gusto, kay dili gayud ako makabalibad kanimo. Ingon ana ang ilang Jebira, powerful lady diha sa trono sa hari. O kung ingon ana si Bathsheba nga inahan ni Solomon isip hari sa Israel, unsa pa kaha ang atong mahal nga Birheng Maria nga inahan ni Jesus nga dili lamang ordinaryo nga hari kundi hari sa tanang mga hari. Ingon ana ka powerful, ingon ana ka lakas ang atong mahal nga Birheng Maria ngadto kang Jesus isip hari sa tanang mga hari. Mao gani kitang mga Katoliko muduol mudangop gayod sa mahal nga Birheng Maria tungod kay nahibalo kita nga lakas kaayo siya sa iyang anak nga si Jesus. Kita nangandoy nga unta mahimong sakop sa gingharian sa Dios didto sa langit. Ug ang pinaka-sure nga pamaagi aron kita makaabot sa gingharian ni Jesus dito sa langit, pinaagi sa mahal nga Birheng Maria. Ang mahal nga Birhen, siya ang mag-agak kanatong tanan aron kita mapaduol sa iyang anak nga si Jesus, ang hari sa mga hari. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sunugdan karon sa gyapon sa mga tuigan walay katapusan. Amen.